So hi guys, nakoy buhaton nga magic guys. Like grabe ka siya nga magic. Uso na ni siya sa nga tanan. Katong like mag-anag blanket, then mawala. Mam-vanish ko guys. And as you can see, dili ko magbuhat og trick kay close ang door. Babantayan mo if like pag-ana na ako, like mawala ko. Like muna ang magic. So yeah. Kita na ko ninyo. Kaya na ko buhaton. Ready. 1 2 Sakit sa over. Mo to. Okay, fail to siya guys. So pag count tag 3 and then sa ikatulo mawala ko. 1 Close ang door ha. 1 2 3. Di ba, anak ko di ko mawala sa imo. I should be over all